yung balita nga maugayon ang pag-ayo sa usa ka sanlahon. Nining mga adlaw sa pagsugod nato sa ordinary times nga nagsugod atong Lunes, gisugdan kini sa paghatag gayud og pagsaysay may tungod sa mga healing miracles of Christ. Ang pag-ayo niya sa mga masakiton. O karon partikularmente sa atong ebanghelyo, nadungog nato nga usa ka sanlahon ang giayon ni Jesus. Usa ka sanlahon nga diin naa kaniya ang paghangyo sa kaluoy sa Dios. Apan kining maong sanlahon kung atong tan-awon pag-ayo ang iyang mga pulong na ay dili kayo kusog nga pagsalig kung buot ka, ikaw makaayo kanako. Napagamay ang pagduda, ayun paghapon niya. Mao nga na ang iyang hangyo, kung buot ka, if you will it, you can heal me. Usa ka paglantaw nga diin naa ang aspeto sa dili kayo masaligon diha sa Dios. Apan ang kaluoy ni Kristo naguna pa kaysa iyang hangyo tungod kay giingon ni San Marcos nga naluoy si Jesus kaayo diha kaniya. Kanindot mga igsoon nga bation nato na that we have a God who is so merciful, a God who is so compassionate, nga bisan ug na atong pagkamadudahon gamay sa pagtuo nato, ang kaluoy sa Dios naguna na kanato aron paghatag kanato ug gitawag nato og kaayuhan. Uban niya na mao kini ang maong lantaw o istorya gani sa mga deboto diha kang San Jose. Nga naa katong elemento nga naay usahay nga naay gamayng pagduda, tabangan baka ako ni San Jose apan makanunayon sa pagampo. Niadtong niaging simana na ako'y parokyano sa Ascension nga ni Anhidinhi ug ni Simba. Ngano kay tungod iyang anak nakapasar sa board exam sa isip usa ka maestra. Ninganhi sila dinhi, wala pang exam, no? Isa ka pamilya, ug natingala ko, ug akong gipangutan ng anong naaman mo dari. Mag-exam ang guning akong anak pader, mao na nga mag-ampo mi kang San Jose. Ningon ko nga, tabangan jud ka ni San Jose. Dahil jud ko mo duda ni anak. Sige, no? Ampo sila dire. Dayon nidagkot nga to sa kandilaan ni San Jose. Niadtong niaging simana ni balik og mingon nga salamat Pader kay nakapasar ang akong anak. Tinuod jud ay nga mutabang si San Jose. Ako mismo madudahon pa ko. Ko nga tingalig nag-study ra gyud ning bataan ni oy kay nag-review good. So akong gipangutana, nga dai kumusta mang exam? No? Sure ba jud kasi mo siya nga, Pader, suswa, jud ko sure sa akong mga answer, Pader. Pero, grasya gyunis Ginoo, Pader, nga gipapasar ko. Nakaingon ko nga, mas madudahon pa ko sa akong pagtuo kaysa akong gisulti kaniya. Usa ka elemento mga igsuon nga makapadayag kanato that we should not doubt the mercy of God. We should not be half-hearted in our trust in Him because He is indeed a merciful God. Diha nining maong istorya siguro kamo usab na ay mga istorya sa inyong kinabuhi may tungod sa inyong mga dili man siguro dagko pero mga milagro nga nahitabo diha kaninyo sa inyong kinabuhi. Apan unta mga kaigsunan atong kutluan kini og pagtulunan nga diin pinaagi niining mga gitugot nga grasya sa Dios diha kanimo og kanako kanatong tanan kini di ay mga introduction lang
introduction for us to really and fully trust the Lord. Nga, kining mga kasinatian nato sa pagtugot o sa mga gihangyo nato sa Ginoo pinagi kang San Jose, introduction lang ni. Nga unta mailhan nato nga, masaligon yun ang Diyos. Kasaligan yun siya. Maluluyon yun siya. Sure yun ko nga tinuod ni aron ang atong pagtuo magalalom diha kaniya. Because faith is always with the fundamental aspect of trust, that deepening our trust is also developing our faith. O kana mga kaigsunan, ang nindot kayo nga pagtulunan nga ato karon nga lantawon. Gani, dili lang diha nato makita nga naa pa siya kayo'y madudahon sa Dios. Kay human sa pagkaayon niya, tungod sa iyang kalipay, gingnan siya ni Kristo, ayaw ipamalita ha, adto noon dito sa templo o pahiling, kuha og certificate of healing dito. Aron ikaw, madawat na sa katilingban. Apan ang gihimo ni tawhana, nagmarites na noon sa tanan. Nga tungod niini, si Jesus dili na makadayag pagsulod diha sa katilingban. Kini mga kaigsunan ng atong lantawon, nga di ay, in every circumstances of goodness, graces, healing, and granting of petition to our lives. As I said, it is an introduction for us to trust the Lord. And second, it is there that we can see the intention of the Lord. No? Naa siya'y direksyon nga ihatag. Naa siya'y ipabilin nga pangandoy. No? Ayaw pagmarites. Adto dito sa templo, pasalamat sa Diyos. Naa siya'y direksyon. Why? Because it is just an introduction. Pero kita mga igsoon, kutob lang tayo sa introduction. Pananglitan na dakong bangkete diha, no? Unya, human, gipasulod ka sa pultahan, gusto ra ba ka nga diha ra ka pultahan kutob? Dili ka mo adto sa kaon? No? Lipay na ka, kay gipasulod ka, bisag dili ka angay ang pasudlon, pero gipasulod ka, lipay ka na. Nga diha lang ka sa pultahan, sa imong kalipay. Biti, no? Kuwang. Dito ka kaon. Kay, mauman ang purpose nga gipasulod ka. Ang purpose sa Ginoo, nga gigrant ang atong mga petisyon, aron unta, musulod kita sa iyang gugma o kaayo, ug ang atong pagsulod niini naagyod ang atong pagsunod. No? Nindot nga mga pulong, sulod ug sunod. Diha karon ang ato karon nga pamalandungan nga pangayoon nato kang San Jose. Kay usahay mga kaigsunan, mag-ung-ung lang ta diha sa grasya sa Dios. Uwa kita musulod ug musunod diha kaniya. Nan pakyas kung kini lamang kutob ang ato nga pagtagamtam sa kaayo o kaluoy sa Dios. Sunod, sunod. Ayaw kahadlok, sunod. Nganuman, there will be more surprises in your lives if you enter and follow Jesus in your life. Kana mga kaigsunan, ang usa kanindot kaayo. Kung ikaw na surprise, kung ikaw nalipay na, kung ikaw nag-ambak-ambak na sa kalipay tungod sa gihatag nga pagtugot sa imong petisyon, more to come. Sulod ug sunod. Kay ang Ginoo gayud muuban kanimo. Amen.